So ngayon guys, nahali na ang atong baka na human nagkaihaw. Ug nahali na tanan nya nagpabilin si busing sa 2 ka kilo balitag sa mi ka kilo unya. Ato ning sabawon kay para nga makakuan sa paniud to. Nya kay nanawag si mami nga papangason ko no midadto aw mamangas ni ako lang ni hiwaon ibilin ko ra ni kuya. Hiwaon ko sa nidaan guys kay lami man po ni siya i-beef stick. Dahil nag-beef stick ta ani. Kani sabawon. Kaya aron makahigop sa sabaw. Sige Manoy, ihugas itong kaldero, kaldero Manoy. Kani ah? Oh. Galing taging ilabay. Labay yung daging? Wait lang na dito sa baboy na kay para kaon-kaon sa baboy na hatag. Ako lang ni hiwaon dan guys kay para nga makuan ni kuya. Kasi magluto na naman. Kamu di ay duha ni G-Lord. Pag video mo Ja. agoy, diha man kita dahin agingon nga dya. Hindi ito magluto na. Ako ra ni itong tungdaan, inyo ra nilatanan pag humok na haunon. Hugasi sa day ka, wag ka kada ni day. Hugasan. Anak day, hugasi day. Papaya pil na day. Ini guys, ato nang ibilin kay ato nang i-beef stick. Inagimo sila ni Bintoy sa taba aon sa naa turon aon sa banaa. Noy, kanira din ni panakot no yo. Hiwaa lang ni panakot. Ayan na ni ilunod pag luto na, humok na. Di, dalian na Bintoy. Hugasan pag karni. Hiwa na nila sa 2 ka dalaga ang panakot atong ilunod. Ayun na pagagmaya Manoy, parihasa na datog putol Manoy. Ba man? Or harina or atong ilamas sa atong lauya nga baka. Punta sa tubig. Duhay. Ilunod na nato ni lamas. Sila na ni Bintoy dani magkuan. Si Bintoy na magtimpla dani. Sila na magkuan guys. Tiwas. Sila na magtimpla.
Ang padingding. Ay, uling. Bili ng padingding ha. Laglag sa si mamay ha. Kaya naamay si mama imo bantay ha. Ugma uban-uban na ikaw lag-lag ha. Gay. Yang tail guys, oh, yan na ipang sikad-sikad. Close open din. Close open. Close open. Bye-bye, Deng. Tara na, Kur. Pangas ni sa bukid. Kaya ipapangas ni Ate Maria. Kaya lang mga ganap dito. Pero kaya na ako mga bata dito sa sudan. Iko na lang sila dito mag-timpla para sa paningin nila. Daghan mga tiris-tiris galing nakita. Oh, isa pa yung na si Milita di guys. Unsa man ka diha? Oh, unsa man diha kadaghan ang kalat gani. Unsa man ka diha? Yaw-yaw man ka. There is chicken guys. Saan yung ano mo ha? Ready na ni mama ang kuan, cord ug ang bilo, ang sudlanan sa aras. Ready na tanan, nanaygaw ni Jinjin. Unsa na lay kulang? Unsa ko lang Jin? Pang si Jin ana? Dito na kasi di. Wala pa'y kartoni dito. Ito lang mga Asa ba ito? Sapatos. Asa ba ito ang Ito Japon sapatos. Una. Ito kay mura gipalitan to sa ito diha gino. Sapatos. Ito may sapatos, ito dito kang mumon pili la siya dato asa iya masigo. Ang pantal ang kuan, slacks niya. Katong islak dito dito kita as. Bangan mo ang mo din. Asan ka na ni Dodo? Wala ko mo man ito. Sa may taas nila ni Iton. Uy, ganito aman ito yung almohadon sa una. Almohadon? Almohadon. Nakapili din sa sunis oh. Hindi mo na ako ah. Saka to. Ang mga rusa, mga to ang almuhadon. Hindi ako Padala nagsimba ni na Tibersi, ako pakulang na dayon kay Green sa lunis. Ma, Bailo, Ay, namarusa. Ang mamarusa to, gihulaman. nagpumasid sila gida yun. Ako ah. I-chat din si Kuan dayon pa. Lunis ko na sa Tibersi para madala. Ang mamarusa to, almohadon gihulaman. Kasi almohadon di ay. Dira na nila. Kinalang pa inig almohadon. Ikaw ko na paglura sila ka. Ilang kuan nga, ugma ko na tapos sabay kuan, mag-kulton ka dito. Unya, magkuan sa kuan, kanang bani na lang daw, ang kuanan sa kandila. Bani. Ingo pa, di ba nga, mag-abang mo dito sa kuan, katong nai. Para kung sa, Butangan na sa cross. Asa. dili katong kandila. Kuan yan, nagkapag-abang. Abang-abang Kuan na lang, bani, dagi daw magkuan sa kuan, kanang pearl. Pearl. Friend, baka nang Ano udlot sa kaning kuan. kuan sa lukdo? Pako. Lukdo. Dili ako. Kuan sa pearl, medyo ng pakugod. Anong pearl lagi? Kan lukdo din mang kilig-kilig sa pao. Nagay ito balay daghan. Mao ditong ipang siguro ginya kuhang pante ni mami kay wala ni pante. Nakapamantin ani alaan. Kay daghan kay pante nakuha. Na? Wala.
Hala, tanawa yung panty. Nagabot na sa, hubo na. Ako na. Sa ako. Bye-bye. Sa pare. Bye-bye. Isko! Isko! Bye-bye sa. Isko! Okay. Ulit na me. Bye. Naniud to ta. Lauyang baka. Tagaan mi og isa ka kilo ni busing. Muli akong gisabaw. Pagkwasa dito sa stand bingkaw. Ngayon to ta. Limbahaw atong anahong kay. Ano ang sabaw na ni guys? Sabaw mo rin. Ayun na ang sabaw na rin. Paniunto tanin yung tanan. Galit na sa panahon ito guys. Dahil man da. Huwag magiging siya gamay. Huwag mo. Sa mo na, baka nalaki ma. Ito mas bukit. Ito guys. Ihaw. Ano kayo? Pagdulo ka lang kayo pa. Sabi ko, bira-bira dito niya nga. Biraw na. Dali, ano kayo? Ano nasi? Ulahin ang kaan. Pinailaw ang mga kaan. Sila ay naglimpyo. Ano yung naglimpyo ako? Tuntang na ako ng ikog ah. Madumdum pa ka nito. Sa una dyan po na. Ikaw dyan po na. Ang dami ko na ihaw. Balik dyan po na. Wala man lang naman ito na naman. Wala man lang ito na naman. Nagkaulan. Ganun ba? Ano ito siya? Duha na lang kabog yung tigwa yung nire-resbloted. Kabo lang na. Baka mo ako ba? Nabuli ba ko? Pilog dito ko ba? At ba ka ma? Sikabang. Balik. Ay, oo, katumpaan na. Katumpaan na. Ang gamay pa. Marami aritis na ito ba?
Yun sila ang panurog, kawala. Sunod, gila na. Parang panurog ako ng burot yun. Sunod, gila. Ano yung gawala? Yun. Oo, yung gawala. Kawala ko nun. Ano, magbukong na na? Ito? Ito guys. Dapat ito. Diata sa bukid guys, sa payag, so manghawan ta dinhi kay sagbutan na kayo, ato na ning kalingawan diri Mintras nga wala pa'y kuan, so ato sa niyo na panguha ang mga lokay ato panghalingan. Kabarak skurkur guys, si Riri to naglapos painom to siya sa baka, bahog sa iro, painom sa baka. Then kanang iro nga mong giktan, ginapakaon na muna kadating kaon, ginadadaan ang pagkaon diri Kay dili po na siya pwede nga buhian kay mangaon man sa itlog na mahurot ang itlog sa atong manok munang ginahikot ra siya diha sa payag. Pero ginapakaon na siya guys. Udi akor. Yan guys, mga padapin ng mga lokay panghalingan. Atog anamon paghaling ang bunot kay para nga dili mo dapog, dili ko ang halas. Dili madaghan. Ano guys? Namon ni siya hawan guys kay basig mapareha sa una sa pagkuha na mo dan hinga naglabong lisod nagapason.
Ulit diri mo. Kapag ato po na yung po ano, diba? Atang na. Atang lukay. Anak ko susuong kumaan. Ang gini guys, bukid. Mama guys, lampas lang. May tataglubi. Ano na po na din isunod guys. Ay, babi guys. Ay. Ay, kung anong larag man guys na ibangag pangagan. Kawan-kawan mamagamay guys eh. Agi-ang ito kaya dagang kalamok. Halingan din na guys. Lampas lang. Ako ang tara kung isa kasundang mo din. Samad ka. Di sana mo? Papa? Ah, nana si Papa guys. Dana lagi ka agi pa. Manghaling na. Papa guys. Terus nagkasupas. May po tabutong na uhaw kayo na. Okay na. Bayi po butong pa isang kabuk pa rin. Draw. Haling si mama guys. Ito raw. Terus Papa. Naog na siya. Ito raw. Ay, hiwi lagi. Terus Papa. Terus si Papa. Loh. Hiwi terus si Papa. Hiwi. Terus si Papa. Terus si Papa. Terus si Papa.
Kita udah papa makan itu potong. Claro. Listo, claro. Deja ahorita corre deh. Lampas tubig guys. Tubig sa butong. Amin tubig ko? Mama, di mahal. Magkakaon na mama. Naramong kutsara guys, butong. Kutsara butong. Nakarilet bumudano guys. Dura dito. Mana? Kaya nakarilit ng suro. Kaya nakarilet na ng suro guys. Ini kutsara sa butong pang pag anak kaon din. Para pag butong tulog. Uy, tubig pa rin? Tumang mo? Ang tabutong guys. Lungkong dia punya buahan sih. Pero buahan ah. Ano naman? Bakit yung ako bunga mo na? Namor na nabilin. Kani sakop ni nani sa iya kuan. Asa taman di ay? Paingon dire. Oh, dini. Andito pa ingon mo na iya ni kuan. Si mama guys, si papa naglampas ako. Lampas. Lampas na lampas. Lampas na lampos. Lampas na sila guys. Oliver, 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 Oliver.
Lapit na ito. Then, hapit na sila mga managlampas. Dito niya po nagsagbot niya po ni sa una kayo guys. Dito pa natapuno sa pikas na kuan. Pikas na sapa. Sa isa ka sapa. May pang sugdon na po ng kahoy. Ano hindi na po rin naman naglampas. Kaya matitiin dahan-dahan pala ng katawan. Ano, tatapi ng tubig ng kanala. Ini sa bukid, libo-libong ligid. Bala na lang guys, ulay kwarta. Ang lampas nila ni guys. Kuan. Uwe. Ngakit mo na ginanaon dito. Nabahugan na po ito si Jacqueline dito. Mga ero. Dugay nagpangsa na kayo. Gamit po man kayo kinkin ang motor. Nabuak bildo. May nabuak bildo. Na. Kuanan si sanggot. Igo. Urat si mama guys. Bunutan ibong. Nakulat man, nakulat. Magdahong nga na yung botilya. Sige na. Tawad sa dagan mo na. Bandag talong. Ha? Bandag talong na sa una ka no. Apit? Dini? Ikaw magdundun. Yan sa kuano. Kuno ni madakakaw di ay. Mo na ang mga labat kini. Hindi kakaw. Ay kamang galingawa dan mga galing na pwede di. Dogan di ato. Atot ko mo. Chill sa guys. Namit ang bayanan ano. Lubi. Chill sa guys. Ma. Chill sa tama ba? Sila dito nagkon. Nagko kayo mag-chill sa ko din. Brum magdula ako din guys. Okay, padu kita to. Sama. Yan na siya guys. Remembrance na ako atong dadula ko kon sa kon sa lap. Sila. Sini sa lao ba? Dagan mo pag pinakalit.
Abot. Himuan ko itong matangkan. Gani, kato gani, tulo. Ano? Turang motor guys. Walang lana. Tapusan na ako ma. Alang kabutang mas. Lagi. Lagi mah hulap na ba? Ano ya pang dinan natug naman? Ano? Di pa na natilaban. Agri na mo. Papararan ha. Yung umuwi. Pagpakita sa video mo ba? Anong sa kubanda na anak? Ambot di mama. Kok ano to sa kuban guys.
di na. Oh, dan abutang. Nala na. Ginagawa ko kining bitbiton. Ato na? Mamang kainom, mag-inom pa gani ka. Yo, si Koreana, kaigo ra siya nag-video. Hinahinayan na rin siya, guys. Hinahinayan. Doon katong dito dapit sa kuan kay humanam tog lampas ni Riri dito amo tong panuman sa saging. Lakatan nga saging ay mahal kayong lakatan nga saging. Daghang salamat sa inyong lahat guys, to all viewers and subscribers, mga solid supporters, silent viewers, ug sa mga hindi nag-skip ng ads, daghang kayong salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang ang video ko guys. Manguli na may kay nag-alindahaw na. Bye-bye. Si Koreana nag-zipping na. Nag-alindahaw na niya kung mataliksikan among dalan danlog na kastanan. Mao nang manguli na may kay nag-alindahaw na.